Arigid haimit, ilah biad haimit. Kaya wala kitay mahimo batok sa mga pulong sa kamaturan kundi sa pagdapig sa kamaturan. Shalom bukertov natong tanan. Kinighapon ng inyong ubos nga lagad sa kahanginan, Brother Gideon Silva. Kauban sa atong beloved Brother Roy Celeste, atong beloved Brother Joselito Salud, o atong beloved kapatid Julio Villa Flores, ang Supreme Grand Master sa Yaoyan Taijutsu diri sa Cebu, o ang atong beloved Brother Kenneth Celeste, o sa akong mahal nga anak Chid Kinur Silva. Makig-uban usab kami kaninyo ning usa ka takna nga programa sa kahanginan, The Salvation is of the Jews. Programa nga atud kanato sa Philippine Messianic Nichirim Judaism Community. Hinaot mga igsoon nga manaka mo sa mga maayong panglawas ug sa maayong pagpaminaw sa mga pulong sa Elohim, teknas kabuntagon, dinhi gihapon sa inyong paboritong istasyon DYRB 540 sa dial sa inyong mga radyo iimban. Sa gihapon ang Messianic Nichirim Community inyong makaplagan mga igsoon diha sa Dunggoan, Perelos, Carcar City. Naagita sa boundary sa Carcar o sa San Fernando. Naagi diya sa kanang nay arko diya nga welcome to Carcar. Naadya ang atong bulaton sa ubos ug jutay sa kilid sa Kanipaan. Ang atong panimbahon mga igsoon matag Sabado sa buntag ngadto sa alas 6 sa kahaponon. Dalaygon kayo nga Adonai o ginaot pa nga manaa kamo sa malinaw o maayong kondisyon karon sa pagpaminaw nining programa ha sa kahanginan. Pwede usab ninyong sublion pagtan-aw kini atong programa dinhi sa DYRB sa YouTube mga igsoon, inyo lang i-type ang The Salvation is of the Jews by Gideon Silva o mugawas diha ang atong programa sa DYRB. O kontakon sad mi ninyo kung doon na mo'y mga pangutana or mga pahalipay, mga igsoon na kamo na panalanginan, kamo nakasabot, kontaksan mo na mo sa 0916-711-4624. So dalaygon kayo nga Adonai mga igsoon. So dili kita maglangan, anhin na kita sa pinaka-importante nga bahin, ang pagpamati sa pulong sa Elohim. Boyno magampo na kita sa makadyo. Bishem Adon Yeshua HaMoshiach. Shita Adonai Shamra Lefi, Nitzral Dal Sifatay. Sa gihapon ikaw magagiya sa akong dilaw, sa akong baba, sa pagtabi, sa pagsulti sa iyong pulong din sa kanginan. Naot pa usawa Adonai, ang imong pulong mo dagayday ngadto sa una-una kasing-kasing sa among mga sukinit pagminaw sa uban pa nga mga karnero nimong nangawala sa nasod sa Israel nga naa karon sa mga kabukiran kay sila halong mga kaprobinsya. Naot pa nga moabot kining pagtulon-an ngadto kanila sa ngalan nimo Adonai Yeshua, Misaya, among manluluwas. Amen. Anhita magigsoon sa pinaka-importante karon o salamat sa Adonai nga lain usab nga Domingo karon din atong madungog na usab kining mga pagtulon-an sa kahanginan mga igsoon gikan sa kamaturan. So doon ako'y mga nabagatsad nga mga pangutana gikan sa mga secret namers mga igsoon nga matud pa nila kanang Yeshua o ang Jesus maura ko na mga igsoon mo na ilang mga akusasyon kay di na to ikalimod nga dunay mga messianic nga magtawag sa duha ka ngalan nga Yeshua ug Jesus. So para sa mga secret namer dili sila motoo og Yeshua kay Jesus ra kuno na. Mga igsoon, ang Nichirim lahi sa ubang Messianic. Mabitaw ang gilala Messianic Nichirim. Kay dili ang tanang Nichirim, dili ang tanang Messianic Nichirim. Pero ang tanang mga Nichirim Messianic. Amen. Muna na among gilala Messianic Nichirim kay doon na may mga Messianic pero dili Nichirim ang ilang belief. Samtang kining amo Nichirim, kanang Nichirim gikan na sa ngalan Yeshua nga taga Nazaret. Ana ba? So, lahi doktrina mga igsoon. Ang Nichirim nga Messianic dili gyud motoo nga ang Yeshua o ang Jesus usara. Lahi na siya. Hinunoa maunay motoo mi nga kanang Jesus didto gikuha sa mga Christians sa Yeshua. Pero kung inyo mig patuohon nga mauray resulta, maurang meaning, mauray yapon ang epekto kung gamito namo ang Jesus,
sa mas paggamit sa Yeshua mao ra epekto kana di na mimo uyon na di lahi gyud. Di na gyud na pwede. Kay kami di gyud mi mo gamit og Jesus bisan kanos-a sa among pagsimba, sa among pagampo, di gyud mi mulitok anang Jesus. Mulitok lang mi Jesus kung magpasabot o magpaliwanag mis mga tao bahin sa pag-ilas matuod nga ngalan. Pero sa among pagsimba o pagampo, di gyud namo ang gamiton kay para namo dili gyud sila equal og epekto sa Yeshua. Kay ang Yeshua mo gyud original ug ang Jesus piti man na siya kay imbento ra man na siya sa mga translator. Ila ra man ang mugna mga igsoon. So mo nang lahi gid na siya. Dili mi mo accept nya do na po koy amigo ningon siya nga ikaw brad kay nag-Yeshua man ka. So may posibilidad mabalik na ka sa Jesus. Inko imposible nga mabalik. Kay lahi man mig pagtuo, lahi mig baruganan. Ang Jesus o ang Yeshua lahi. Ang Jesus imbento sa tao, samtang ang Yeshua hinatag ng ngalan gikan gyud sa silong sa langit, kapatid. Amen. Diba? Amen. So, anhigid mi sige gi-pronounce ni Gabriel nga ngalan nga Yeshua. Anhigid mi aning Yeshua nga gilitok ni Apostol Pablo, na dungog ni Apostol Pablo sa baba sa Misaya mismo sa dito siya sa dalan sa Damascus. So, Yeshua gyud ang among baruganan, kanang Jesus dili na mao mangigsuon. Pero maingon sila nga maurali kuno gikan kuno diya. So, di ta mo lalisa na kay ang mga Christians mangod nikuha anang Jesus gikan sa Yeshua. Gigdagan pa na sa Grego mga igsuon, no? Gi-Greek pa na, gi-Grego pa na nila siya. Unsa na siya sa munang dito sa uluhan kuno sa cross nga gisulat ni Poncio Pilato. Gisulat niya sa uluhan sa istaka ang Hebreo, Greek ug ang Latin sa Juan 19:20 mo na nga Yeshua Hanatsre Hamilik Hayehodim sa Hebreo nga pagkasulat niya kay Greek ug Latin, Hebreo, Greek ug Latin man pagsulat ni Pilato ni ato. So ang gawas gyapon nato is Yeshua ho Nazarayos ho Basilioston sa Greek. Pag abot sa Latin Yeshua gyapon magsuwa pa na masos ang katapusan niya na. Kay ang nag-usab ng sos ang diri naman sa ulahi nga mga panahon sa mga translator naman di man si ang kung imong tan-aw ng history dili man si Pilato mo'y author anang pag-translate sa ngalan. So ang kang Pilato nga gamit the same sounds ra na siya, mag-Greek man or Latino man nga pagkasulat the same sound nga Yeshua. Amen. Yeshua Hanatsre Hamilik Hayehodim, pagkuan Yeshua ho Nazarayos ho Basilioston. Pag abot sa Latin, Yeshua Nazarenum Rex Io Diorum. Mabanay pagkalito kani. Io Diorum mga igsuon. Galisod na naglitok aning Latin, pero ato ning klarohon unya ang paglitok niini. So mo ni amang igsuon nga ang Yeshua magpabili na siya kay mo gilitok ni Yeshua dito sa Buhat kapitulo 26 kung wa ko sa 26 ba to kapatid so dito sa Damasco, no? Ani si Paul. Oh, katong si Paul dito si Apostol Pablo sa dalan sa Damasco. O niya na hulog siya, nabutas siya. Oo. Muna lang nga nadungog niya ang pinulungan nga Hebreo, mga igsoon kay Hebreo man Yeshua ang iyang nadungog. O niya si Apostol Pablo nag-ingon, unsay among nadungog, mo'y among giwali. So wala magwali si Apostol Pablo anang Jesus kay wa man siya kadungog ana. Ha? Ang gingon niya Apostol Pablo, ang among nadungog ug ang among nakita, mo'y among giwali kaninyo. Niya ang pangutana, nakadungog ba Pablo anang Jesus? Brother, kay wa pa may Jesus sa unang panahon. Amen. Wa gani siya kadungog ka ng Jesus, wa gani siya kadungog ka ng Isom. Jesus is 30. Oh, labaw nang wa siya kadungog ka ng Jesus kay ulay naman dire naman sa 17th century. Og ang giwali ni ng Pablo ang ila kunong nadungog ug ang ilang nakita. Sa ato pa ang ilang giwali ang Yeshua gyud magigsoon. So, niingon din ko sa akong istorya ni ining Yeshua magigsoon ingo. Nay naman ay friends po lagi nga Yeshua. Inko, mo na pruiba nga Yeshua ang original kay na ay Jesus nga nigawas. Kay kung ang nigawas Jesus pa, Jesus Christ, ang original yun Yeshua. Unta. Kung Jesus pa ang nigawas, niya kay wa may Jesus Christ.
Di lawal, klaro nga walay Yaswa ug walay Yahoswa. Kay kung ang ngalan sa Misaya Yaswa pa, o di gi-translate unta na karon sa translator nga Jesus. Di ba, Brother Roy? Amen. Jesus unta. O kung Yahoswa man, Jesus Christ lang yapon unta. Kanabit ang piki ng mga kuan, the same sounds. O, Mga di, nya nganong wa may nigawas nga Jesus. piking karsunis lang. Nganong Jesus man kay Yeshua gid ay ang original. Mo na siya ang kamaturan. Kung walay Jesus, walay Yaswa. Kay kung Jesus pa ang nigawas, Jesus Christ pa ang nigawas, aw Yaswa gid unta. So klaro ang kamaturan mga igsoon. Pero karon atong balik-balikan ang atong mga giwalisan sa miaging mga Domingo pa mga igsoon. Bahin aning kaning giingon sa Biblia nga atong nesgutan to sa una katong ang ilhanan niya sa iyang katawhan. Unahon sa natugbasa mga igsoon ang 1 Juan kapitulo 3 bersikulo 4. Nagkanayon nga ang nakasala naglapas sa balaod sa Elohim. Kaya ang nagpakasala mao'y paglapas sa balaod. Amen. Ang gisulti ni Apostol Yuhanan mga igsoon sa 3 kapitulo 3 bersikulo 4. Ang nakasala naglapas sa balaod sa Elohim. Kay ang paglapas maoy pagpakasala. Ha? Ang pagpakasala maoy paglapas sa balaod. Daghan man gud kaayo mga igsoon karong panahon na sa atong mga kaigsuonan nga ang balaod Bradley ilan nang gisalikway. Amen. Wa na kunoy balaod. Mayon sila wala nay balaod. Kay grasya na taron. Unya ang ako mong ikahibulong kay moingon sila walay balaod. Unya ilang pahinulsulon ang katawhan sa ilang sala. Sala-sala. Unya mismo gani ang mga pastor, mga preacher maghinulsul sa ilang sala. Nya asa man kang dapitan nakasala kung wa nay balaod. Kay ang Biblia nagsulti nga ang pagpakasala mo may paglapas sa balaod. So kung may kagwa na balaod, asa man kang dapitan nakasala? Di ba? Di ba klaro ang kamatuoran? Klaro nga makalipog sila. Ha? Hayag ang kamatuoran nga ang pagpakasala mo may paglapas sa balaod. Amen. Amen. Karon, nganong maghinulsol man mo kay mo angkon mong nakasala mo. Ang pangutana, asa man mong dapitan nga nakasala nga wala namang kahibalaod. Unsa man balawra ngayong sadan? Malaod gawa na sa iyo. So, balaod sala nga wa niyo masayri. So kamo mga preacher, ayaw na mo sig hinulsol. Kini ra bang taga Miracle Crusade Brother Roy, di man pagpanaway, di man gyud tagikan. Sige hinulsol, bisa magampo lang kog pagkaon. Salamat. Pasalamat lang pagkaon, hinulsol dayon. Inig before magwali, maghinulsol. Ho magwali, hinulsol lang gyapon. Grabe ilang paghinulsol niya ang pangutana. Hinulsol man kaon, so may sala nimo. Sana way to blue balaod. Nawa man kahibalaod. Kay ang pagpakasala mo may paglapas sa balaod. Amen. Sakto rin ang ginulso na taman. So, klaro gyud di ay nga doon na gid mo balaod nga gilapas kay ngano maghinulsol man mo. Amen. Amen. Ang inyong baba nang himakak nga wala nay balaod. Pero ang inyong gibuhat mo'y nagpamatuod nga doon na mo'y Mo'y balaod gilapas. nga gilapas. Amen. Mo hinungdan nagsigi mo hinulsol. Na. Ha? Nagsigi mo hinulsol. Pero walang mo kabalog on sa inyong sala. Mun ang karon ato ning diskasan, ato ning isgutan, aron inyo nang masabtan nga diha dai mi nakasala. Mo day magsigi mi hinulsol. Kay diha mi nakasala. Ha? Munang di lang kay Miracle Crusade tanan Pentecostal bisan ang Baptist. Mga igsoon, ang ilang doktrina nga ang balaod wala na kay grasya na taron. So kung wala na balaod, wala na sala. Ha? Ano ka sa akin? Nya ayaw lang po pagsigig awhag sa inyong mga membros pag hinulsol kay wa na sila sala kay wa na balaod. Muna na ang mga igsoon. So karon atong klarohon ang sunod nga bersikulo atong basahon. Kinsay mo sunod og basa, Bradley? Okay? Mateo City 21 ngadto sa 23. Dili ang tanan nga magtawag kanakog Adonai Adonai makasulod sa gingharian sa langit. Kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga atoa sa langit. Amen. Ni atong adlawa daghan unya ang muingon kanako Adonai
Dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Elohim? Naghingilin sa mga yawa ug naghimog daghang mga milagro? Pinaagi sa imong ngalan? Apan ingnon ko unya sila, wala ako makaila kaninyo. Mga makasasala, Oh. pahawa kamo. Basta po. Ngano makasasala man? Bahawa ka mo, unsa tong sala? Paglapas balaod. Nganong makasasala man kay dunay balaod nga wa tumana. Sa katapusan i-claim niya po ni Vlog. Unya ningon pa yun sila. Mo man ni lagis katapusan ang mga adlaw, ingon ang mga tao, ingon ang Ginoo. Niadtong mga adlaw, ingon pas Adonai, dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo, Ginoo, Adonai, Adonai, Lord, Lord, unsa say tawag nimo? Dili ang tanan nagtawag ni anak nga makasulod sa gingharian sa langit. Dili yun na. Dili ang tanan na nagtawag makasulod. Ang iyang kondisyon, kung dili kadto lamang, nailamang, nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga tuwa sa langit. Timanin na ninyo ha, kadtong nagtuman sa iyang kabubuton. Unsa iyang kabubuton? Mga balaod niya. Mga sugo niya. Ang napulo kasugo niya. Mo na iyang kabubuton. Kadto lang kunong nagtuman sa iyang kabubuton. Mo'y makasulod. Ang mga pastor kay sige magwali nga wa nay balaod. So wa na magtuman sa kabuton. Pag abot niya itong adlaw, matud pa, kung moabot na ang adlaw sa paghukom, daghan na dayon ang muingon kanako, Ginoo, Ginoo, Adonai, Adonai. Dili ba sa imong ngalan nagsangyaw man kami sa mensahe sa Elohim? Nagkrusada mi, nag-house to house mi, sa ngalan sa Ginoo, sa Dios. Di ba? Nagsangyaw mi, pero dunay kabubuton nga wa nila tumana. Dunay kabubuton nga wa nila tumana. Ang gisulti sa Biblia, kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga tuwa sa langit. Kanang balaod, kanang tura, iyan ng kabubuton apan inyong giwali nga wala na. So, pag abot sa katapusan, mo claim na mugsugod, dili ba nagsangyaw man mitungod sa imong ngalan? O pinaagi sa imong ngalan, gihingin lang namo ang mga yawa. Ingon ay miracle, di ba? Kada magkrusada, may mga abog mit mga yawa. Pinaagi sa imong ngalan. O naghimog daghang mga milagro, di nagyod maiyap ang milagro, diri perteng daghana na. Apan ako muingon, unya kanila, wala ako makailak kaninyo, pahawa kamong mga makasasala. Unsa may sala? Unsa giingon kaganina sa 1 Juan 3:4, ang pagpakasala mo'y paglapas sa balaod. So pahawa kamo kanakong mga makasasala, buot ipasabot kamong mga malapasod sa balaod. Amen! Amen. Pahawa mo nako. Ang pangutana manghimakak mo, mangutana ko sa taga Miracle. Kanang mga Assemblies of God, kay kusog man sana sila manghingilin og mga yawa. O mga Pentecostal, general na lang nga to. Mga Pentecostal, kusog manghingilin og mga yawa. Magampo og mga masakiton. Pero ang pangutana, nagtuman ba mo sa sugo? Sa Adonai, sa Ginoo? Wala. Nga naman, adlawng Domingo, nagsimba mo, naabay sugo, nga simbahon siya sa adlawng Domingo? Wala. Ang iyang sugo, simbahon siya matag ikapitong adlaw sa simana. Gituman na ninyo? Wala. Munang klaro kayo nga pahawa kamo kanakong mga makasasala. Nagpabilin ka sa imong pagkamakasasala. Amen! Bisan kung Amen. ikaw evangelist, ikaw pastor, nagpalakaw kag bakol, nagpagula kag mga yawa, naghimo kag daghang milagro, pero ang Shabbat wa nimo tamda sa imong kinabuhi, Domingo ang imong gitudlo, nagpabilin kag gihapong makasasala, dili ka makasulod sa gingharian sa langit. Dili ako'y nagsulti, kun dili ang Biblia o ang Misaya nga imong gituhan. Amen! Amen. Amen. Ang Misaya nga imong gituhan mo'y nagsulti nini. Basin mo ingon mo gapanghukom anis Brad Gideon, wa ko manghukom. Mismo ang imong Biblia mo'y nagsulti niya na nga dili ang paghimog milagro maunay pruiba nga makasulod na kaglangit. Dili ang pagpangulag mga yawa mauna na'y garantiya nga makasulod na kaglangit.
Hangtod nga ikaw magpabilin nga makasasala siya tubangan kanos kamay mong makasasala sa dihang imong lapason ang iyang mga balaod. Kay mo na giingon sa Juan 3:4. Ang paglapas sa balaod mo'y pagpakasala mga igsoon. Muna kay wa man ninyo tumana ang balaod. Ha? Mukaon mog baboy, mukaog alimango, kaog pasayan, pagkahuman mag-hallelujah, praise the Lord. Paghuman magkrusada, mag-ayog masakiton. Onya simbas Ginoo sa adlong Domingo nga walay sugo nga simbahon siya niya ng adlaw. Onya mo claim daghanig milagro diri. Mga igsoon, bisan pa ang milagro ninyo nagtipunog. Pabilin gyapon mong tawgon nga makasasala kay ang balaod inyong gilapas. Amen. Kay ang paglapas, ang pagpakasala mo'y paglapas sa balaod. Karon, inyo bang gituman ang Shabbat? Wala. So, makasasala. Mga igsoon, nganong ingon siya, pahawa kamo kanako. Wala ako makailak kaninyo. Nganong wala mailhi? Kay wa man mo magtuman sa sugo. Ang nagtuman sa sugo, mga igsoon, kadturaman ang mga mailhan niya. Kay ang pagtuman sa sugo, mao may ilhanan niya sa iyang katawhan. Ang pagtuman sa Shabbat, ang pagbantay sa Shabbat, mao may ilhanan sa iyang katawhan. Amen. Amen. Wa man ginos Biblia nga ilhanan sa kong katawhan, Magbuhat ng milagro. magbuhat og milagro. Ang ilhanan sa akong katawhan kung magpropesya. Ang ilhanan sa akong katawhan kung magpagulag mga yawa. Wa man magsulting Biblia niya na. Nganong inyo man ang ipugos? Nganong di man yung sabto ng Biblia? Utukan magkamo. Ha? Nabay gisultis Biblia ang maghimog milagro mao ilhanan sa akong katawhan. Wa gyud in town purya buyag. Sa baliktaro na to basa ang Biblia. Wa kay makita diya nga ang paghimog milagro ilhanan siyang katawhan. Ang ilhanan maoy gukda. Ha? Maoy gukda ang ilhanan. Akong itudlo sa inyo ang ilhanan. Pero anong di man yun madawat nga sa iyon raman ni kapatid unta? Amen. Kasimple kayo ni araman din ni ilhanan siyang katawhan, di man ang paghimog milagro. Ayaw ipa si Atab nga nakapagula kag yawa. Kay di na ilhanan nga ikaw katawhan na. Ako sa una, naka-experience man sa taana. Nakapagula man sa tagyawa sa una. Miracle crusade pa ta, mga igsoon. Pero dili na mo ilhanan siyang katawhan. Biblia mo yatong pasultihon. Ningon untang Ginoo dire, paingon nila, Lord, di ba nagkrusada mi, nagwali mi tungkol singalan? God, anak, hali. Ikaw ako may kakatawhan. Oh, ana unta. Lord, nag-ayo mig masakiton, nagpagula mig mga yawa tungkol singalan. Very good. Huwag man kaniingon dayon. Sulti diya, hali dire. Ana unta. Pero ang gitubag, pahawa kamo kanakong mga makasasala. Muna'y pait kayo. Pastilan, nagpuasa kong 40 days. Aron makapagulag yawa, pagkahuman ginganlan lang kong pahawa ka na kong mga makasasala. Nagutom ra ba? Di man ay ilhanan ang pagpuasa 40 kadlaw. Ha? Ang pagpuasa 40 kadlaw, dili ilhanan nga ikaw, iya ng katawhan. Wala gibutang. Wa man gibutang. Pero dili sa lang magpuasa tabladroy. Amen. Pero mo na imong ipanghinambog, di ginamo ilhanan siyang katawhan. Amen. Ang ilhanan, mga igsoon, ang pagtuman sa sugo. Oh, basaha. Basahon na to. Sunod bersikulo, Ezekiel. 20:11. Oh, 20:11. Gihatag ko kanila ang akong mga balaod o gipasabot ko sila niini aron tumanong nila kini og ingon maluwa sila. Amen. Padayon, 22. 22. Oh, 12 day, 12. Dugang pa niini gihatag ko usab kanila ang adlawng igpapahulay aron tamdo nila ingon nga usa ka ilhanan tali kanako og kanila aron masayran nila nga ako ang Adonai mo'y nagpili kanila. Amen. Amen. Edritsos 22. 20. 19. 19, 20. Ako mao si Yudhibabhe nga inyong Elohim. Tumana ang akong mga sugo og ilha nga balaan ang adlawng igpapahulay aron mahimo kining usa ka ilhanan tali kanako og kaninyo
aron masayran ninyo nga ako mao ang Yudibabhi nga inyong Elohim. Amen. Unsay ilhanan nga gisulti sa Biblia mga igsoon? Tumanon ang sugo. Unsay giingon niya tumanon ang sugo? Unsay giingon pagito niya nga kung inyong tumanon ang akong sugo, maluwas kamo. Sa bersikulo 11. Teka balaod para. O gitagaan ko silang balaod nga makaluwas kanila. Bosa tamdan ninyo ang adlaw ipapahulay kay mao kini ang ilhanan. Amen. Klaro niya na, di gyud mo kasabot, bright man kamo. Mao kini ang ilhanan, tali ka nako og sa akong katawhan. Lisod ba na sabton? Og kung lisod sabton, may asayon man na sabton. Ang pangutana, kung imong nasabtan, nganong wa nimo buhata? Nagpakasala ka. Kay gusto ka magpadayon sa pagpakasala? Amen. Ha? Kay gusto ka magpadayon sa pagpakasala? Kung imong nasabtan ni, nga ana ra day ka simple, ana ra ay ang gipangita sa Adonai, ang ilhanan din niya siyang katawhan, ang pagbalaan, ang pagbantay sa Syabat. Nganong di man ako buhaton? Ha? Muni pangutana. Kung tinuod kang nituo sa iyang pulong, kung tinuod kang nituo sa pulong, di ba Bradley? Amen. Kung tinuod kang nagtuo siyang pulong, nganong di man nimo ni buhaton? Nga ilhanan man di ay ni sa iyang katawan ang pagbantay sa adlong ipapahulay. Ang pagtamod sa iyang adlong ipapahulay. Unsay giingon ka ganina sa Mateo, sa atong gibasa? Sa unsa to sa Ginoo dili ang tanan tawag ka nako Ginoo makasulod sigiri sa langit, kun dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa kong amahan nga ato sa langit. Kabubuton ha, nagtuman sa kabubuton. O niya isulat ang bersikulo akong ihatag ninyo sa Jeremias 7:23. Unsay giingon niya, apan gisugo ko sila sa pagsunod sa akong kasuguan. Ha, gisugo niya sila pagsunod sa akong kasuguan, aron ako mahimong ilang Elohim. Kung di ay ka musunod sa iyang mga kasuguan, dili ang Yudibabhi, dili mahimong imong Elohim. Munang mingon siya, wa ko kaila ka ninyo. Nga naman, di man na ninyo Elohim siya. Mutuman sugo. Kanus ani mo siya mahimong Elohim? Kasi diya magtuman ka sa sugo. Pag di ka magtuman sa sugo, ang Yudibabhi, ang Elohim ni Abraham, Elohim ni Yitzchak, Elohim ni Israel, dili gyud na siya mahimong imong Elohim. Munang sa 7:21 sa Mateo, gibalibaran mo, niingon siya, wala ako makaila kaninyo. Nganong wa siya makaila, dili man ko inyong Elohim. Kay kung Elohim ta pa mo, magtuman mo sa akong sugo. Amen. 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 Muna gingon niya, apan gisugo ko sila sa pagsunod sa akong kasuguan, aron ako mahimong ilang Elohim, og sila mahimong akong katawhan. Kanus ka mahimong katawhan kung magtuman ka sa sugo. Katawhan ka sa Elohim ni Abraham, Yitzchak og Jacob. Pero kung di ka magtuman sa sugo, dili kanya katawhan. Di modo, inigsangpit nimo, Ginoo, Ginoo, naghimo mig milagro tungod si mungalan, nagpagwala mig mga yawa tungod si mungalan, tubago na kanya, wa ko kailan nimo do. Kinsa man kado, pahawa nako, makasasala. Tawgo na kag makasasala, nga naman, violators of the law. Wa ka magtuman sa sugo. Ang ilhanan siyang katawhan, nagtuman sa sugo. Amen. Kung tumano ninyo kung mga sugo, mahimo akong inyong Elohim, o kamo, mahimo akong katawan. Gisugo ko sila sa pagkinabuhi, sumala sa akong kabubuton. Ha? Mutong atong gingon kaganya, kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan. Busa gisugo ko sila sa pagkinabuhi, sumala sa akong kabubuton, aron walay daotan nga mahitabo kanila. Ano gingon sa Mateo ganina mag-ison 7:21? Nga kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan. Ha? Kabubuton sa amahan ang pagsupak sa sugo. Be, mangutana ko ninyo mga pastor, may laki magkamo. Kabubuton bas amahan ang paglapas sa sugo. Niya? Ha? Kabubuton ba na ang pagkamali na pason sa sugo? Una-una ra na ninyo
Nga kung magkrusada mo, nagtuman mo sa kabubuton samahan. Kung naghingilin mo mga yawa, nagtuman mo sa kabubuton samahan. Niya na, 23 sa city sa Jeremiah City 23, ang pagtuman sa sugo mo na kabubuton samahan. Aron walay dautan nga mahitabukan ninyo. Kanos ani mo matuman ang iyang sugo o ang iyang kabubuton, sa diyo matuman ka sa sugo. Di ba, Brad Nick? Amen. Ha? Ingong sad. Amen. Muna na ang mga igsoon. Tumana ang sugo. Amen. Lisod ba tumanon ang sugo? Di. Karon ka mahimong Di. iyang katawhan. Di. Pero mga pastor galisod eh. Dahil si atong amigo, Aon yung baw. ingon pa niya, lisura tumanon ng sugo inoon. Siya gatuman mo sugo lisod din na tumanon. Ano man? Kung ang lisod na siya tuman, Pul man. kay gapahayahay man siyang pagpangalagad. Di man gusto mo sunod sa sugo sa Elohim niya. Gusto niya siya lay manugo sa Elohim. Di ba baga kay naong mga pastor, Brad Roy? Agoy. Ang sugo sa Elohim, di sila musunod. Pero nago. Pero kusog kay sila manugo, kapatid. Amen. Di ba? Nago Okay. kang tingaw. Ginoo, bantay ko. Ginoo, bantay ang akong negosyo. Ginoo, palangini akong negosyo. Ginoo, palangini ang kaigsunan. Ginoo, bantay ang mga kaigsunan. Ginoo, bantay mi sa among pagbiyahe. Ginoo, bantay ang akong balay. Suguo nilang Ginoo pagpabantay silang balay. Suguo nilang Ginoo pagpanalangin silang negosyo. Suguo nilang Ginoo pagbantay sa ilang mga membro. Sikyo ilang Ginoo. Pero sugos Ginoo, Ilang miya na. mayroon sila di lisod na, lisod tumanon. Ilang gisugo, pati lisugo tumanon. Pero sila kusog manugo sa Ginoo. Bantay. Pero ang sugos Ginoo di nila tumanon. Yan ang manugo sa Ginoo. Yano kay manugo sila sa Ginoo. Yan ay sugos Ginoo di nila tumanon. Mga bagay na. Bagagnaw mga Kristiyanos mga ito. Uwa gyud makasabot sa kamatuoran. Amen. Amen. Sunod bersikulo atong basahon. Exodus Exodus 31, 12. Ugtod sa Dusin mo niya. 17. to the city. Ang yudbawi mingon ka Moses. Sulti ang mga katawhan sa Israel nga kinanglan tamdo ninyo ang akong adlong ipapahulay kay mao kini ang ilhanan tali kanako ug kaninyo og sa inyong kaliwatan aron kamo masayod nga ako ang yudhivohi mao nagpili kaninyo aron mahimong akong katawhan. Amen. Busa kinanglan nga tamdo ninyo ang adlong papulay kay gibalaan kini alang kaninyo. Amen. Ang dili magbalaan nini kinanglan patyon Da. ang magtrabaho sa adlong papulay puuhon gayon. Da. Buhatan ninyo ang inyong bulaton sulod sa nung adlaw. Apan ni kapitong adlaw sa pahulay ug kini balaan. Gigahin kini alang kanako. Patyon ang magtrabaho nining adlaw. Kinanglan tamdon sa katawan sa Israel ang adlaw ng ipapulay kay usa kini man kasabutan nga dili mausab. Usa kani kaw katapusan ngailan tali kanako katawan sa Israel. Kaya ako ang yudhivohi mo naghimo sa langit ug sa ito. Sulod sa unong kadlaw ug ikapitong kadlaw may pahulay ako ug nakapahulay kayon. Amen. Amen. Dalaygon ang Adonai mga igsoon. Tanawa ang sugo sa Adonai. Kung say, kamo mga pastor na hibalo magid mo. Nining bersikulo ha, nagingon diya si Isaias nga, ako nahimuot mo puyo ni adto nga tao. Ha? Matud pa sa Adonai katong tao nga mapainomsanon sa kasing-kasing og mahinulsulon sa kalag og tao nga nagakurog sa akong pulong. Ni ay pulong sa Adonai kanang Exodus 31. Kang kinsa man nga pulong? Ha? Nganong di mamumukurog ni ana? Nga ang di magbalaan sa adlaw ipapahulay, puuhon gayon. Ang magtrabaho bisag unsa sa adlaw ipapahulay, patyon gayon. Kang presbyter pastor lang puro go. Unya di mo mukurog. Pero kurog sa inyong ministro, tingog sa inyong ministro, mukurog mo. Pagkatoy-toy. Muna mga igsoon, kahadlukan na to ang pulong sa Adonai. Amen. Kahadlukan na to yung pulong. Huwag kay sa likoy pa, pulong na niya.
Mura ba nagingon sa Isayas nga kadtong tao nga mapainubsanon sa kalag, mainulsulon sa kasing-kasing og nagakurog sa akong pulong mo iyang kahimutan. Ya kamo, nagkurog ba mo sa iyang pulong? Nga kining bersikuloha magigsuon bahin sa adlaw ipapahulay nagpakita nga ang adlaw ipapahulay maoy ilhanan sa iyang katawhan og sa Israel sa iyang katawhan mga igsuon kanako og sa Israel ilhanan og ako ang Adonai naghimo sa langit sa iyo ta sulod sa unong kadlaw og sa ikapito kadlaw mipahulay ako unya unsay giingon niya diri usa kini kailhanan nga walay katapusan mga igsuon tali kanako og sa katawhan sa Israel Amen. way Amen. katapusan muna ang ilhanan karon nga ikaw Israelita muna ko tug-an sa inyong kamaturan ikaw may kami brad murag paminaw ko lost tribes gid mi appeal mi sa lost tribes pero karon unsay ilhanan nimo nga ikaw usa ka Israelita sa dihang magtamod na ka sa Shabbat Amen. Amen. inigtamod na nimo sa Shabbat magtamod na kas adlaw igpapahulay magbalaan na kas adlaw igpapahulay sugin lang ta kas kamaturan walay Elohim nga makadinay kanimo nga dili kaniya katawhan ang Elohim ni Abraham Yitzchak ug Jacob dili mo ingon nimo wala ako makaila kanimo dili siya makaingon sama sa iyang pagsulti dito sa Matthew City 21 ngadto 23 pahawa kamo kanako wala ako makaila kaninyo mga makasasala kinsay giingnan niya kadtong nagbuhat og milagro nagayog mga masakiton nagpagulag mga yawa apan wala magsyabat pero ikaw kung magsyabat ka magtamod kas adlaw igpapahulay bisan pag wala ka makaayog hilanat bisan pag dili ka makaampo og masakiton bisan wa ka kaampo og masakiton bisan wala kay makasinating milagro sa imong pag-ampo pero nagtamod kas adlaw igpapahulay walay amahan nga langit nun nga moingon kanimo pahawa kamo kanakong makasasala ngano man ang imong pagtamod sa Shabbat mao na toy ilhanan nga ikaw iyang katawhan Amen. Dala-dala mo ang ilhanan. oh walay Elohim walay Dios sa langit nga makalimod kanimo nga iya kang katawan kung magsyabat ka. Muna kamong mga nangawalang karnero sa nasod sa Israel. Ang ilhanan nga kamo iya ng katawhan. Sa niya mo balik mo sa Shabbat. Inigbalik ninyo sa Shabbat mga igsuon. So ginlan tagas kamaturan. Mao na ni kamaturan imong nadungogron nga way lipod-lipod. Dili Shabbat sa Ha? Dili sa sabadista nga pagsyabat. Katong pagsyabat nga ila sa mga Hudyo. Amen. Amen. Ayaw mo anang Shabbat nga sunod-sunod lang sa sabadista sama sa mga taga Yahshua Hamasyak nga ang ilang Shabbat sama lang sa pagsunod-sunod sa sabadista. Ang uban yang Messianic mag-Shabbat tagtulo ra ka oras mga igsuon ang ilang Shabbat pagkahuman mag-shopping. Dili na mao mga igsuon. Gusto niya balaanon nimo ang iyang adlaw igpapahulay. Unya pila ka oras ang adlaw igpapahulay? 24 oras na siya. Amen. Dili pwede nga moingon ka nagtamod ka adlaw igpapahulay pero tulo ra ka oras. Naglangkob ra bagod sa tulo ka oras ang gitawag na to ang Shabbat. Kadlaw. Ha? Ang usak adlaw? Tulo ka oras ra gyud ang usak adlaw? 24 oras. 24 oras. Tamdon nimo, balaano nimo ang Shabbat. 24 hours sa balaano nimo na siya. Sa bulan tapos Ginoo. Oo. Tulo ka oras na. Muna'y pagtamod sa iyang adlaw ipapahulay. Mga igsuon, maunay ilhanan nga ikaw iya ng katawhan. Wa na Elohim nga mulimod nimo unya. Dili unya ka masukmatan. Sama sa giingon dias Matthew City 23, pahawa kamo kanakong mga makasasala. Pagkaluoy magyud in town sudungon na droy. Pamalandungon nagpuasa kag 40 days, 60 days, 90 kadlaw puasa parang mapalakaw nimo ang bakol, nagpaayo kag mga demon possessed, pagkahuman ingnon lang ka, pahawa ka na kung makasasala. Dako disappointed. Unsa kay bation ni Evangelist Almeida Bradroy, nilang Don Stewart, uban pang mga great evangelist dito sa Amerika, Hilaks kapaitan. nga nangagpuasag, sila ni Osborne, nagpuasag 70 days. Silang iialin, mga igsoon, tag 40 kaadlaw. Silang Don Stewart, 40 kaadlaw. Mga prayer warrior. Mga prayer warrior, tag 40 kaadlaw, gapuasa, para makahingilin og masakiton. Pagkahuman, ingnon lang ka, wa ko makaila ka ninyo, mga makasasala, pahawa kamo sa kong atubangan. Unsa kay bation ninyo mga igsoon?
Tagad na langit mingon may pagligid. Ha? May paglumigid. Munang ako mga igsoon, nagsulti kaninyo sa kamatuoran karon. Amen. Ha? Nagsulti kaninyo sa kamatuoran karon. Balaana ang Shabbat. Maoranay bugtong ilhanan nga gipangita sa Adonai sa iyang katawhan. Amen. Kay mao Amen. ilhanan tali kanako og sa akong katawhan. Bisag asa kang suuka sa kalibutan, basta ang Shabbat imong tamdon. Bisag tuwa kas kinaliw ang suok sa kalibutan, bisag pag mag-inusara ka dito. Pero ang Shabbat imong gitamod. Katawhan ka sa Adonai. Gila. Iya gikang tawgon nga akong katawhan. Pero bisan pag nagpalakaw kag mga bakol. Pero ang Shabbat wa nimo tamda, moingon gid siya nimo, wa ko kaila nimo do. Wa mo ka register dong. Asa mo? Makasasala kang dako. Ha? Di magabutante dire. Mo na naa ang kamaturan mga igsuon. Ha? Mao na ang kamaturan. Wakas masterless dong. Oh. Kolorom. Unsa man dae ang Shabbat? Pinudlo niyang panahon Leviticus 23:4 1 ngadtos 4 Leviticus wa man na mapay natos lista at atong basahon kadali. Leviticus Oh. 23. Oh, 23. Oh, bersikulo. 1 ngadtos 4. Ang Adonai mingon kang Moises, sultihi ang mga Israelita nga mao kini ang kasaulugan nga gitakda sa Adonai aron sa ulugon ninyo ang imong sa ulugon ninyo og imong ipahibalo ingon nga mga balaang adlaw sa panagkatigom. Amen. Bala ang adlaw sa panagkatigom. Mahimo ninyo ang pagtrabaho sulod sa unom ka adlaw apan sa ikapito nga adlaw ayaw kamo pagtrabaho kay adlaw man kini sa hingpit nga pagpahulay og adlaw sa balaang panagkatigom. Unsa ang Shabbat? Adlaw sa bala ang panagkatigom, dili adlaw sa pag-shopping. Ang Shabbat dili adlaw sa pagpangaligo og beach. Ay ay ay. Ang Shabbat dili adlaw para magnegosyo. Ang Shabbat adlaw sa balaang panagkatigom. Amen. Klaro mga igsoon. Bisan 4. Bisan Oh. bisan diin kamo magpuyo. Oh. Adlaw kini nga ipapahulay alang sa Adonai. Tio mo na. 4. Mao kini ang adlaw nga gipili sa Adonai aron sa ulogon ninyo ang mga adlaw alang sa balaang panagkatigom. Amen. Amen. Bisan diin kamo magpuyo, ang Shabbat adlaw gayud kini sa balaang panagkatigom. Bisan diin kamo magpuyo, adlaw kini nga igpapahulay alang sa Adonai. Sa to pa dili lang kay dito ras Israel ang Shabbat. Bisan ni atas Cebu, padayon tang magtamod sa Shabbat kay ilhanan kini sa iyang katawhan. Amen. O adlaw di ay kinis bala ang panagkatigom. Muna ang among Shabbat mga igsoon, gikan sa alas 9, ang among umpisa intak na mitanan, mahuman mi alas 6 sa hapon inigsalop niyo sa adlaw. Pero gasugod na mig Shabbat, inigsalo pa lang sa adlaw sa Bernes na nami gitawag Irib Shabbat. Approaching sa Shabbat, masugato na muna pinaagig Irib. Irib Shabbat, welcoming Shabbat nami ana. Amen. Mga igsoon, magkanta naman nami ana Glek Hadudi. Oh, welcoming Shabbat. Kamay lover. To welcome the Shabbat, we will welcome the Shabbat. Muna na mga igsoon sa Irib Shabbat, sugato na mo nag-welcome. O niya, matapos may inigsalo po dayon sa adlaw sa Sabado. Nga naman, adlaw kanas bala ang panagkatigom. Dili kay adlaw sa panaglalis. Dili kay sa adlaw sa panagdebate. Na uban diya nag-Shabbat, gihimong debate. Shabbat kuno sila nagdebate. Ha? Adlaw sa balaang panagkatigom. Dili adlaw sa panagdebate. Dili adlaw sa panaglalis. Dili adlaw sa pag-shopping. Nga simba lang kag pila ka oras niya pagkamamdagan kag isano, dagan kag isim adto magpabugnaw. Dili na mo'y pagtamod mga igsoon. Wa mahimot ang adunay nimo ni anak. Tamda balaana ang iyang adlaw ipapahulay from sunset to sunset. Mo nay gustos adunay. Mismo ang Misaya nga atong gituhan nagtamod sa Shabbat. Okay. Lucas 4:16 atong mabasa. Lucas 4:16. Oh. Unya miadto si Adonai Yesua sa Nazaret. Diin siya magdako ug sumala sa iyang naandan miadto siya sa sinagoga sa adlaw nga igpapahulay. Amen. Amen. Mitindog siya aron pagbasa sa kasulatan. Amen. So,
Sumala atong balikan kaganina diri sa 23:4 mao kini ang mga adlaw nga gipili sa Yudhivavhe aron sa ulogon ninyo ang mga adlaw sa ilang balaang panagtigom. Sumala sa gisugo sa Adonai ang Shabbat sa ulogon yun nga adlaw sa balaang panagkatigom. O niya karon mismo si Adonai Yeshua kay ang mga pastor nagtuo kang Kristo, nagtuog Misaya, Kristo inyong tawag. Sa amo di mi mo litok ana, di mi mo tuo ana ang amo Misaya or Mashiach. Munay correct. Munay correct nga pag ila ang Amen. Yeshua Hamashiach or Yeshua Misaya dili kay Kristo. O niya karon mga igsoon, unsay giingon diha nga kining inyong Misaya kay bisag man naglahi taglitok sa Misaya, Hesus ang inyo, ang amo Yeshua, pero mo nang bersikuloha nga atong gigamit. Amen. Naagya po no ani. Unya unsa may gitudlo diya? Matod pa niya unya miadto si Yeshua sa Nazaret. Diin siya nagdako. Diin siya magdako. Og ingon sa iyang naandan or nabatasan, miadto siya sa sinagoga sa adlaw nga igpapahulay. Mitindog siya aron sa pagbasa sa kasulatan. Mga igsoon tanawa, unsay nabatasan ni Yeshua, unsay naandan sa Misaya, musulod sa sinagoga, matag adlaw ang ipapahulay. Amen. Amen. Pero karon unsay nabatasan sa mga pastor, muadtog Domingo sa simbahan, Kamoy nabatasan. kamo mao po ilang nabatasan. Hindi yun mo batasan. Muadtog Miyerkules, matag Miyerkules sa simbahan, kay mo ilang nabatasan. Muadtog Domingo sa simbahan, kay mo ilang nabatasan. Pareho silang nabatasan ni Yeshua o dili? Dili. Adi mo kauban. Dili mo kauban sa Misaya. Kay ang Misaya, Domingo man, Sabado man, matag Shabbat man. Muadto siya sa sinagoga. Samtang kamo mga igsoon, Domingo, muadto sa inyong simbahan. Is amo nang batasan naman. Unya, mitindog si Yeshua aron sa pagbasa sa kasulatan. Unsay gitunol siya, gitunulan siya sa basahon nga sinulat ni Propeta Isayas. Sa ato pa, ang iyang porsyon, ang iyang bahin mo ang Haptara. Haptara porsyon siya. Mauna ang among programa sa panimbahon, mga igsoon. Ang among panimbahon, Jewish nga panimbahon. Dili ni sama sa Sabadista. Nga ang inyong Sabadista, pastor, magpili ra gyang bersikulo, pili gyang Biblia. Unsa iyang ganahan. Pero ang amo mga igsoon dili. Naami Torah porsyon, naami Haptara porsyon, Brit Kadasya porsyon. Mo ni samas gibuhat nila. Among gibatasan, batasan na tuloy. Ang gibatasan sa mga Hudyo, ang batasan ni Adonai Yeshua, mo'y among gibatasan. Amen. Kada Shabbat, ato na misa nagog. Di ba? Amen. Sila Brad Roy, sila Brad Lidlit, inig-irip Shabbat, tuan na sila sa inagog. Muli na sila, inigsalog na po sa adlaw sa Sabado. Kay muna ni among gibatasan, mga igsoon. Amen. Kay nga naman, nisunod mis batasan sa Misaya, kay mao ni iyang gimbutan nga adlaw, nga mao ang adlaw sa atong balaang panagkatigom. Amen. Amen. Di kay maghimutag Domingo. Mo ba ni adlaw sa balaang panagkatigom ang Domingo? Dili. Sabado mismo ang Misaya ha. Muna hangyo ko ninyo ba, kamo mga pastor, mga born again, mga preacher diya, mga membro diya, Pentecostal, sundan ninyong batasan sa Misaya. Sundan ninyo ang iyang naandan. Kada Shabbat mo ato sa sinagoga, dili kay kada Domingo. Okay. Matthew 24:20 na wala. Matthew 24:20. Mateo 24:20. Oh. Busa pag-ampo kamo sa Elohim nga dili unta kamo pakagiwon sa panahon sa tingtugnaw o sa adlaw nga igpapahulay. Amen. Tiaw mo na may suon kining Matthew 24, panagna ni bahin sa katapusan mga adlaw, panahon sa mga pagpanglutos. Umaabot ng pagpanglutos. Pero karon happy future ni siya. Kay pagpanglutos man ni. Pero pag abot ni mga adlaw, ni ingon si Adonai Yeshua, pag-ampo kamo nga panahon sa inyong pagpangalagyo, dili unta mahitabo sa adlaw nga igpapahulay. Nganoan, nag-exist di ay ang adlaw nga igpapahulay, kapatid. Amen. Sa umaabot. Kay kung Domingo na unta, ang panimbaho niya yung gitudlo, dili unta nga pagkasultis Matthew 24:20, ningon ta siya nga pag-ampo mo nga sa inyong pagpangalagyo, dili maatol sa adlaw Domingo. Panimbahon niyo. Kay adlaw ra ba sa inyong panimbahon?
Wala unta siya magsulti ni ana. Ang iyon tang gisulti Domingo ta pero unsa iyang gisulti diri? Pag-ampo kamo nga ang inyong pagpangalagyo dili maatol sa adlong igpapahulay. Kay nga naman nag-exist ang adlong igpapahulay hangtod sa pag-abot ni ining mga panahona. Nga naman siya pag-ampo mo kay kung matunong gyapon manggod mangison, matunong manggod sa adlong papahulay nga atong pagpangalagyo dili ta makalingkawas nga makasala kita. Amen. Kasala kita. Muna mag-ampo ta nga sa atong pagpangalagyo at tula untag Domingo o kaha Lunes Great Revolution. ay lang itunong og Sabat. Muna inyo ning Adonai Yeshua. Kay makasala kita kung mga lagyo ta nga ang sugo niya panahon sa Sabat bala ang panagkatigom niya unya ng lagyo mo. Pinasanay. Oh, pinasanay mo sa inyo magamit kay manglagyo mo. Muna na ang ingon siya pag-ampo mo. Sa ato pa importante giday ang Sabat. Yes. Ano nga man ninyo masabti? Mga pastors, sigurado man ko nga inyo ning giwali sa inyong mga simbahan. Anan na. Pero nga nung wa man ninyo masabti? Kining Matthew 24:20. Nga nung wa ninyo ni masabti? Pastor man ka mo, graduate man ka mo Bible school. Taktapan ang Tungod isa kay wala ng mo'y tao. Ruach HaKodes. Walay Holy Spirit nga naggiya kaninyo. Muna itubag. Sa ato pa, ang Shabbat nagpabilin hangtod sa pag-abot sa mga pagpanglutos. Amen. Amen. Sunod bersikulo atong basahon. Sa niya? Kapatid? Gipadayag 14. 14:12. Okay. Kinahanglan nga mulahutay ang katawhan sa Elohim, Mm. sila nga nagatuman sa mga sugo sa Elohim Mm. o mamatidud-anon kang Yeshua. Amen. Amen. Kinahanglan ko no mula hutay ang katawhan sa Elohim. Kinsay katawhan sa Dios, mga igsoon? Kadtong na nagtuman sa sugo. Amen. Klaro ha? Ang katawhan, ang atong tima gali, ang ilhanan siya katawhan. Ang iya na yung katawhan, kadtong nagtuman sa sugo. Kadtong wa Amen. magtuman sa sugo, adi gito tawgon nga katawhan. Wa mag-ingon diri nga, kinahanglan mula hutay ang katawhan sa Elohim nga naghimog milagro. Ano ang tato, Bradroy? Di ba? Amen. Amen. Sa 14:12 ni ano ang tato, diris pinadayag. Kinahanglan nga mula hutay ang katawhan sa Elohim. Sila nga nagpagulag mga yawa. Sila nga nag-ayog milagro. Sila nga nagpropesiya. Ana unta ang pagkasulti. Sila katong daghang membro. Oh, katong daghag membro, katawhan to sa Elohim. Maunta, pero sa gisulti. Kinsa ang katawhan sa Elohim? Sila nga nagtuman sa mga sugo sa Elohim og nagmatinud-anon kang Yeshua Misaya. Amen. Amen. No matter Muna'y what katawan. kamay daghan. Katawhan sa Elohim ang nagtuman sa sugo, dili ang nagsapa sa sugo, dili ang naghimog milagro. Pero kay wa lagi mo yung Ruach HaKodes, di mo kasabot. Kung di mo makasabot, nagtuo mo ka ng inyong emosyon, makapaluwas na ninyo. Gamitan yung emosyon, hilak-hilak ang inyong pagsimba. Mga igsoon, di madalag hilak-hilak. Sa unsaon mo hilak-hilak, kung wakas kamaturan, wagikas kamaturan. Hilak lang mas kapaitan. Ha? Iwasan na yung hilak. Kay padulong na minas hilak na tinuod, kay wagid mo sa kamaturan. Hilak singkit. Iwasan na yung pagkirig-kirig. Yagi wag kang kirig-kirig, Bradroy. Sa choir pa kasuna. Wa kasuway. Ha? Kaning mga choir ba yung kirig-kirig, Bradroy? Ano? Kuyawan tagkalit. Oh, niya. Tuloy-tuloy ginang pagkirig-kirig nyo, linaw nga kalayo. Kung ang sugo sa Adonai, di nyo sutumanon. Amen. Amen. Mga itabo. Mo kini may tabo. Okay, sunod bersikulo. Okay, sunod bersikulo. 1:15 Gs. 1:15 Gs. Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma sama nga nagtuman sa mga Nagtuman ako. nga nagtuman sa mga sugo sa akong amahan og nagpabilin sa iyang gugma. Amen. Amen. Kinsa si Yeshua? Si Yeshua nagtuman sa sugo samahan. Samtang mga pastor, wa magtuman sa sugo. Musupak sa sugo. Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma. Ingon nga ako nagtuman sa mga sugo sa akong amahan ug nagpabilin sa iyang gugma. Si Yeshua nagtuman sa sugo sa iyang amahan. Ang mga pastor, musupak sa sugo sa amahan. Asa may maayon ninyo? Tanan man gyud mo mga pastor, musupak sa sugo sa amahan. Kaya ang sugo sa amahan balaan na ang iyang adlaw ipapahulay.
Pero kamo, supak magyod. Niya, malangit mo, Gay gilong. maluwas mo. Ha? Marcos 3:31 ngadto 35. Marcos 3:31 ngadto 35. Oh. Unya miabot ang inahan ug ang mga igsoong lalaki ni Adonai Yeshua. Mm. Didto sila sa gawas sa balay Mm. ug nagpasugo nga buot sila makikita kaniya. Mm. Naglingkod libot kang Adonai Yeshua ang pundok sa mga tao ug miingon sila kaniya. Mm. Ang imong inahan ug mga igsoon atuwa sa gawas ug buot sila nga makikita kanimo. Mm. Si Adonai Yeshua mitubag, kinsa ba ang akong inahan ug mga igsoon? Mm. Unya mitan-aw si Adonai Yeshua sa mga tao nga nag-alirong kaniya og miingon, Mm. ania ang akong inahan ug mga igsoon. Mm. Kay kinsa kadtong nagtuman sa sugo sa Elohim mao ang akong mga igsoon ug akong inahan. Amen. Amen. Mismo ang igsuon sa unod ni Yeshua. Wa manggani niya ang kuna kapatid. Amen. Unsa pa ka kamong mga Kristiyanos? Nagdahom mo nga ang kunon mo niya. Pag-abot sa adlaw sa hukom, insakto ang Matthew 7:21, gawa siya mo ang kun, ako wala makaila ka ninyo. Pahawa kamo kanakong mamumuhat og dautan. Nganong wa niya ang kuna kay wa magtuman sa sugo. Mamumuhat og dautan kay ngano man makasasala, kay ngano man malinapason sa balaod, malinapason sa sugo. Sa diyang nangita ang mga igsoon ni Yeshua ug ang iyang inahan. Unsa ingon ni Yeshua? Kinsa nga akong igsoon? Kinsa akong inahan? Gitudlo niya ang iyang mga tinunan. Sila nga nagtuman sa akong mga sugo. Sila nga naminaw sa akong mga pulong. Maoy akong igsoon ug mo'y akong inahan. Amen. Dalaygon kayo ang Adonai, mga igsoon, kay wa namatay igong panahon alang sa atong pagpadayon. Ako, mag-auhag ka ninyo sa pagsunod kanako sa usa ka mubo nga pag-ampo. Adonai Yeshua HaMashiach, sa gihapon, pasaylo ako sa akong mga kalapasan, sa akong pagkagahig ulo, sa akong pagkamalinapason sa imong mga sugog balaod. Nakaamgo ako karon, pinaagi nini nga programa, pinaagi nini nga pagtulunan, nga aron nga ang imong ilhanan sa imong katawhan nga maong Shabbat, ako nang i-apply og pagasundon sa akong kinabuhi. Sa ngalan nimo Adonai Yeshua HaMashiach, tabangan mo ako. Amen. Bishem Adon Yeshua HaMashiach, hinaot pa nga ikaw magapanalangin sa mga kaigsunan nga nakaamgo karon sa ilang mga kalapasan ug sa ilang mga pagkukulang. Sa ngalan mo Adonai Yeshua HaMashiach, ikaw ang bahala sa kanila. Amen. Og kay wala naman kita igong panahon. Kini ang inyong ubos nga alagad sa kanginan, Brother Gideon Silva, kauban sa atong beloved kapatid Julio Villa Flores, ang Supreme Grandmaster sa Yaoyan Taijutsu diri sa Cebu, atong beloved Brother Roy Celeste, atong beloved Brother Joselito Salod, Brother Kenneth Celeste, ug atong beloved Brother akong anak Chit Kinurus Silva. Manamilit kaniyong tanan sa pag-ingon, bulahan ng tao nga magasusi sa balang kasulatan, magatungan niini hangtod sa sunod nga higayon sa samang taknang sa samang istasyon. We love you in Adonai, but our dearest Yeshua loves you more. Baruch haba Bishem Adonai. Dalaygo ng nagani sa ngalan sa Adonai.